Ang bay vlogger. Ngita tadi ah. Sa may kaon nimo yan? Lumpia. Lumpia? Igutom day ka? Kami. Secret. Raya, habon ng oil mong naong oh. Ay mong baba. Hinay po daw kit-kit. Kapit tarong sa riyan lang, mutana ta. Saan na yan? Lumpia. Lumpia. Ikaw na nimo lumpia. Ah, wala. Giinom. Ikaw Unsa na ing utana. ako din utana. Unsa English sa nagkaon? Akals. Dali. English sa nagkaon. Rekta. English sa nagkaon. Flight.